Thank you ka sapa. So what's up guys, agunan na ni atom sa banday ka magbamuya kami ng palay. Ini ka ati ka pamuhay hindi cepat. Iba. Pakan di maya tao na sa social media. Ah, di magkayai gabag tao niya. Ah, pamagkayai ka pa nag-go. Banay ka mga dama kayasan eh. Kadsukuy pang ka matoto sa farm si kana sa email to mato farm. Do kaya to man sa mga urayan mo kataganan ka TikTok. Na, do ka ni TikTok to mami niya ba? Na, ngikeno. TikTok tao, kapamuha tao. Uni ka pa TikTok. Are steps so nambayang ka sa step. Ay, entak ko na entak po sa step mo. Sige, takawan to. Yeah, kepentingan tui pendansan sa kumbe gawa boy. Ano batu sing guna ke arni uniform ni sniper. Itu ni nambah ke kena kukumai sai. Buat kau mengemai. Hay que empezar le con so skiri. Kamu kumai apa? Tadi ada kemari kan ani ketimbun gani teman tanu. Tapi pun nama kemari kan agak